Quadratic Production. Areas to prayer. Listen. Kung anong murag hilom ang langit, kung anong murag bugat ang dughan, basigado na ibutang nga gitago sa sulod. Karong gabi ato nang atubangon. Let's go! Dahang pangutana sulod sa huna-huna, nganong dry akong prayer mawi kanunay nga problema. Nganong murag layo ka Ginoo sa akong kinabuhi, nagaampo adlaw-adlaw pero murag wala jubag diri. Usahay dili tungod nga wala ang Dios, dili tungod nga gibiyaan kaniya sa imong paglakaw. Apan adunay tinagong butang sa kasing-kasing nga kinahanglan na nimong ipagawas sugat ubangon. Salmo 6:6 versikulo 18, diretso nga pulong nga walay paglibog. Kon gitagad ko pa ang kadautan sa sulod, ang Ginoo dili mamati sa akong tingog. Lord, akong giila ang tanan kong sala, dili ko na itago kanimo akong isugid tanan. Kay gusto kong moduol, gusto kong mabalik, limpyo akong kasing-kasing, aron mas lawom akong pagampo kanimo. Sala dili makapahunong sa gugma sa Dios, apan makaapekto kini sa fellowship ug kalipay. Samasaan ng nasakitan ng ginikanan, nagihapon ang relasyon pero murag adunay distansya. Tinagong sala nga gitago sa dughan, pagdisobey nga gihimong normal sa adlaw-adlaw. Lisod makaangkon sa presensya sa Ginoo, kung ang konsensya pirming nagaaway sa kaugalingon. Ang pangutana dili kung perfect baka, kay walay tao nga himpit sa kalibutan. Ang pangutana maunay ba kay sayop nga kabalo ka pero gipadayong gihapon. Lord, akong giila ang tanan kong sala, dili ko na itago kanimo akong isugid tanan. Kay gusto ko momuol, gusto kong mabalik, limpyo akong kasing-kasing, aron mas lawom akong pagampo kanimo. Repentance, dili lang Lord, sorry, dili lang pulong nga dalira masulti. Kini pagtalikod sa daang kinabuhi ug pagbalik sa dalan nga gitudlo niya kanimo. Kung nalipat ka sa sayop nga agianan, hindi liigo nga muingon ka nga nasayop ka lang. Kinahanglan mo balik sa hustong direksyon, mao ka na ang tinuod nga paghinulsolan. Kaaway gusto nga magtago ka, puno sa kahadlok ug pagkonsensya. Apan ang Ginoo nagaingon, anhi ka nako anak, dawaton tika. Usahay ang pinakalisod nga prayer, mao ni Lord sayop ko. Apan kasagaran mao usabang prayer nga nagdala og healing, nagdala og freedom, nagdala og restoration. Kung walay gitagong sala sa sulod, masayon mo simba og muduol sa Ginoo. Masayon magbasa sa pulong adlaw-adlaw, masayon magampo nga adunay kalipay ug kusog. Dili tungod kay hingpit ka, dili tungod kay wala ka na sayo, papantungod kay matinodanon ka ug transparent ka sa atubangan sa Dios. God is not looking for perfection. No, God is looking for sincerity. Kasing-kasing nga andam mo, kon uganda mo balik sa iyang presensya. Lord, akong gila at nagkagsole, dili ko na itago kanimo akong isugid tanan. Salamat sa grasya, salamat sa kapasayloan. Karong gabi nagbalik ko sa imong gugma presensya. Yeah. Kung adunay salang ang tago, ayaw kahadlok sa pagduol sa Ginoo. Kay wala siya naghulat aron silotan ka, naghulat si aron pasailong ka. Ang sala nga wala gikumpisalog ang pag-ampo. Quadratic Production. For His glory, Jesus alone. Peace.